gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Warab, nakita mo, dahil ito'y baro asilpong ka. Damo tayo ka barbaro ang silpon mo, tataba daw. Kun kahit saan ka mamatay, nga da baro asilpong ka. Ito na Ha? Nakakarton pa mate. Una, takabarbaraw. Lukata mo na, takitain ta. O niya, mamati ka na baro ti silpong ka. Jak mamatay, aging gasaan mo ang lukatan. Maguray ka, talo ka tak, tapno mamati ka. Ay, dapay tag-price na. Ay, katuwin na. Nangina na ito'y kwarag. O gasam nga, hindi ta presyo na. Ay, katsimbri nasurok a kwarta na ito'y kwarag. Anya ngay nga tati aramidan ni Marito yang dita balayda. Kitaam ang amin, nay. Na. Anya ngay nga ta dya ingat nga to na akit kitaan na. Itay ko pa'y anadlaw, maray. Ay, jak amo, no, anya day, jay. Ne, nakita na ta ni Marito yang. Kat umayon dito ayan ta. Damagan taman, no, anya day, jay nga ingat nga to na. Ay, agyaman na kwarag Tatinulungan na anang iyon, dahil ito'y kabarbaraw asilpong ka. Hindi mo matngamin na mo ngayon. Imbag nga ron, tempakita king ka. Aw, amo no kasano nga iyon. Buwan kwarag, amukon. Aw, sa dino ngayon ti papanam? Hadang hatan niya uncle mo, di ta balay da. Adda Ay, mapan ko man ipakita king kwa na dahil ito'y baro asilpon ka. Kukumaray! Apay Mare. Anya dya nakita mi nga ingat nga tom. Kaya't mi ama-amuan. Ta, irikrikos mo matiji aglawlaw ti balayaw. Iso nga ron ngay mayak, tagpaisuro akman kada kayaw. Anya day ta nga ipasuro, Mare. Daytoy kagat-gatang abaro asilpon kaw. Ay, imbag ka man, ta nakagatang kay ti baro asil paun. Win nga rod. Siyak. Makisilsil po naklaang kan ni Enteng. Siyakat na bayagan dahi ti us-usar kasilpon kaw. Aglat-lati pa'y kiidin Asino kada kayo tinalaing agbasa? Diya maawatan dayto na itiks kanyak. Ay, dua kami akan ni Marikwanang. Nalaing kami nga agbasa. Apay, aday pabasa, marituyang. Daytoy man silpong kaw. Diya mo mabasa daytoy na itiks kanyak. Diyak mauawatan. Naglakalaang mati agbasa. Saan ka day, Marikwanang? Kawan, ipabasam ka ni Maribanang, kabaulan na basaan. Sige man nga rod maray. Basa man dayta naawat ko amin sahi. Shortcut sa mga min dayta. Win day talagayam. Anya ti ko na. Aguray ka amaray, tapos basaan na pailaang. Nagrigat sabo nga awatan dayta. Maribanang, anya tinabasam. Kuna na ditoy. Awanan tilod mo. Masapol nga aglod kan. Nawata, marituyang. Kagagatang ko nga main kat sa anak pa'y anagloud. Kaglod kan adalakok alod. Ay, agpaludak man nga ron maray. Adto'y ti 5 pisos. Awan mo't 5 pisos alod ita. Igatang ko iti bagas mi daytoy kwartak dito. Paglud mo, gaputa ka barbaro na silpon mo. Iso ang masapol, anak kaltilod mo. Kasjay. Wen. Iso ajak kayat ti gumatang iti baro asilpon. Takabuteng ko tinakkel alod. Di nakama na dita numano tinasken nga ilod ka? Kababaan ti sa nga gasot, maray. Anya! Ay, dakkel nga agpayso Agload kan, marituyang, no kayat mo nga usaron, day ta silpon mo. Mala, oray saan kami nga rudo na mga kinibadong kaw. Basta makaload. Karinteng! Bukatam to'y ridaw mo aparay, taday pakita king ka. Ipakitak, dahil ito'y kabarbaro asilpon ko paray. Ay, umunag ka ta saan anak halak day tari daw.
Paray. Kita am na ito'y kabarbaro a cellphone ko Nanginaday ta niya. Ay, kitwa na paray. Talaga ang nangina day ta paray. Touch screen ko naman. Anya ti kunap. Touch screen paray. Amam no niya ti kunada at touch screen. Apay ko maadyak amaw. Apay, anyat pagarup mo kanyak aya. Ignorante. Kita manday ta screen chilpon maw. Ay, agore ka paray. Ang mga no narugit day ta iman. Narugit at sasawam. No binugwak. Antay. Kita ma. Kastoy gayam ti screen. Pindutek labas itay screen na agsilawan adagaws. Automatic Oops. Nagmeta niya. Sa nakas day ta cellphone ma. Di mo kita ang ti cellphone ko. Nagalutan mo titinangisit alas ti ko paray. Data uyawon na. Imbag ano agandar pa day ta paray. Kaya no isuti pang tawag ko kada kwara. No ada ipaaramid ko kada kwara. Aya. Kunak ano saan na mabalin paray. Isuti usara pang message ko kada giti kakontak ko. No dito'y igid iti iuna. Sa di nung nga tamo iti pagiddipan. Ya mo nadamagin ka ni Kwarog no kasano nga iddipan. Ay, Badang! Ay, mabalin ako nga ag-text ka. Adalod kaon, kaya mo, tateksan ka. ay madamdama ka nga text. Tagluto ka pa'y. Mabisina kan. Ay, mabisin kan? Nagpamaya. Di tatersina ni Marikwa nang impabasak laang mo't kadagiti ko kumarik dyan naawat ko ateks. Sino tinag-text? Diyan mo, basta ti kunana, agpaludak ka naun. Imbagmantad na nag-text king ka akas jay. Diyan mo ano asinaw, nagpaludak ko na. Ay kating kagluto na. Ay, badong, awan mo mailutok a bagas. Apay awanan. Gimatang ka kumanay di tersina ni Marikwanan. Pinagload ko nga ro di ka kayso na kwarta. Anya. Kahit matay tanga rodin itibiseng. Apay, awang kwartam dita. Amo mga ingatang ta iti saggaysata asil punta. Banag! Gumatang ka man iti baro a cellphone ko. Ay, agtal na ka man. Ginalot mo ti tilaste ko ti cellphone ko. Agkalaw-kalaw. Sige. Gumatangak iti baro a cellphone mo. Angam, agsida ka mo't iti asen nga inaldaw. Madi apay ngay akas ta. Di mo matgayam kayat. Iso nga anusam nga ro, day tadaan a cellphone mo. Saan la adaan ti cellphone ka? Nakadadaan. Ay, kita man day to'y sidaam. Wow. Kukod ko naman. Awan nga agpaiso ti baro a cellphone mo. Ngam na imas mo't akanayon ti sidaam. Kayat kunday ta Ala, agtugaw ka nga rudan tamangantan. Wala. Ay sus, hinagimasan. Agbusog ak iti permi. Kaaduwag man ti mga. Apay manahin tataba daw. Ay, suruan nakman no kasano nga i-off dahil ito cellphone ko, Kwarog. Agsilpo-silpon ka? Di mo matamo no kasano nga i-on when no i-off. Saan ka kadi ama kaungay? Amo mo tilakayan. Mutoy ta silpon mo. Eh. Daytoy ti off na. Ay, di tamo ilagay am igid. Jay on, isumot lang ti off na. Aya, yak amukay. Anya pa itisan mo nga mau. Amo kami na yun. Nagyaman na Kwarog Disturbo kay ti panangan. Ay, pasensya ka latan Sana balay, tamok taon inton maminsan. Maray, sakman pa'y ti unaaw. Ay na, aguray ka dita, Mare. Nagaduti ag gatang. Una umutan at senyor. Ay na. Senyor tayo aman. Mabiit lang, Mare. Aguray ka kadibiit dita. Maksatin dyan lutlutwag. Mapana man laang kini Maribanang. Nay, marituyan. Apay? Maray, ipabasak man kan kada ito'y naawat ko aming sahe. Ay,
Adda man ang naawat mo ang mensahe. Agsasaruno nga raw. Ado ti ka textmate mo Basa man nga raw no anya ti ibagbaga dagita at textmate ko. Wen day talagayam. Awanon, addan pangiso katakin ni batong ka. Ay, apo. Maray, saan ka pa lang agkatawa? Taapay ngay maray. Anyang itinabasap. Nagatidog mo't dagito'y naawat mo ang mensahe. Kahit saan mo ang mabasa gaputa atid daw. Ay, masadutak pa hikit di amang basa. Na una yun. Ingka man ipabasa ka ni Marikwanang. Tanagagat nga agbasa day jay. Ay, kagap-gapok nga ro di Tersina na. Nagado tilaklakwan na. Agsilpo-silpon kanto mat nga men. Di mo matgayam ammo nga aramatan. Nagsubli ka mo't marituyang. Ipabasak man day to'y naawat ko ang mensahe dito'y cellphone ko, maray. Kunak man no impabasam ka ni Maribanang. Masadot ka no mga agbasa tanagatid daw. Di kanto mga min makaururay. Alaba sa marudang. Kunana dito. Ilocano, tadyak maawatan no English ti in-text dagiti ka-text ko. Anya, hay, anya akatix mo asasawam. Ah, Kano agsingsingir iti utang mo dagitawi. anya! Agasa mo dagitan 5 anagutangam. Agbayad ka kanaon tani Judith Maun. Ay saus, diala ko man nagsilsil po ni Tibaraw. Nalakada malagayam amatuntaw. Na, Ay anyang iti isungbat ko di tamaray. Awan pa'y mo't pagbayad ko. Na sino man nga tanti, aglalaban ako na ni Uncle Kaw. Siyak man ang timbaw na nga aganawa. Kwarog! Mabitlag! Mapanak aganawa iti aglalaban. Ay, agure Suruan naman pa dito cellphone ka. Tano aguni mo itin kay agtigir-gir, mate. Disturbo ka talaga. Mapanak nga rot aganawa. Ay, mabitlag. Mit kwarog. Ay, disturbo ka talaga. Kitam kwarog. Naguni man dahin. Kit agtigir-gir, bay. Hinateramida nga kwarog. Isuro na ko na. Bumtak sa amit tinday to'y kwarog. Kundi silpon ka, ngam di mo amo nga usarain. Di ta ka man langan. Agdardarasak, inak aganawa iti aglalaban. Ay, kwarog, mabitlang Isuro nakpay dito'y cellphone ka. Kwarog! Ay, nanatoyang kantata badong. Saan kayo nga bin nga agpabaro iti cellphone no di yumatammo nga aramatan? Ala sigay! Didan! Tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Teng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itingkay panagdangan.